Hi guys, good morning. Guys, today birthday derong Gabriel guys. Ika 35 birthday ni mo pa no? Ika 35 birthday ni si guys. Kantay sa papabi happy birthday bi. Dili. Mapaabot na. Oh, panabot. Ikaw. Happy birthday pa. Anta, malipadon kasi mong birthday ron. Bahalag. Malipadon galing ako. Basta may masakit. Mojud guys. Bahalag ugay handa. Ito. Palit man ang remiron guys. Upuan. Palit may pansiton. Magala. Pahinangad sa igang adlaw nga tauhan. Pahinangad sa igang kuan. Hey. Palit sa mig pansiton guys. Masakit punta biyabas to. Ha? Biyabas. Mura na mayabas mo mga kagwa. Pastilan ng among birthday boy na mayabas pa man. Papa, na mayabas pa mag birthday boy guys. Di ah. Oh, pastilan. Oh, mo lagi na mayabas pa lagi. Marang eskwela mayabas. Tamagaw magkaazo. Ha? Happy birthday pa der. Thank you. Unsa? Thank you for loving me. Guys, kaya pandito pang pansitan. Carrots, oh, tama may sibuyas na. Unsa man na Kim? Oh, mili dapat sa limang sito. Sili por. Limang sausin na lang. Yaman na ito. Ha? Pila na madali guys pag beans. Ha? Ha? Guys, pila na madali. Ito. Ito pa. Pili ka polio. Polio para sa pansit. Ito na. Na guys, ano pa sa gulang mas pansit. Polio, carrot, sukot. Sa'yo mo kabisihan ding. Limang sito. Tipay bro. Saan na? Moon Diyos. Kapaw dahil sa mga juice na yan. Limang sito. Narigo sa gabi. Tambor mo si Punday. Tambaro ba na si Pumbi? No? Pichay. Nan ko na naman. Wait, pichay. Very good. Nahan ko. Sipon na ba ma? Nawa na, basta mainam mo yan na. Mainam pag daghang water, no? Bibi, no? Inan ko na ni. Muni juice na ba yung ma? Muna yung juice natin. Moon na mito. Ano guys, palit na yung pampansit tayo. Sabi guys, nakakazog punuan sa arkas. Ano sa ningko na pa? Arkasya? Arkasya na. Naghana na ba dyan kanang na ay isa ning buwak kagab. Wild nga kuan. Ano yung kabuangan sa unang pamutol. View no, nagkaarab dyan guys na. Dana miss bye guys, morag amang napalit ya. May pansiton, dari mga isagol sa pansit kari. Polio, carrots, gusto nga na ni bagyo beans. Nahan ko labaan na. Ha? Okay guys. Rabbit. Palit ko sa rabbit. Stilan. Palit pas Gabriel mangga. Ngibog siguro ng kagwangan ni. Ngayon magkinugay para sa biko dia guys. Ang ganahan kang mangga. Mag-itaan sa ng mangga. Guys, ha? Kamayanan na. Ani kinugay, man kinugay guys ti ah. Mazay pang sagol sa biko. Kino. Okay, kin. Piko na ma. Ha? Piko. Palit pig isa ka kilo nga pansit guys ti ah. Kay man ni mo ni atag ipang Pansit na. hatag guys tang masilingan sa hatod ko na matuputi. Ha? Nan ko pansit. Nahan kang pansit. Nahan ko ng pansit si Leah guys. Moro yung pasagol sa pansit guys. Nanin. Okay, muna yung pasagol sa pansit guys. Ha? Ang palit pa migluy kari guys. Kay amang isagular he. Kaya guys, ala impas hinalangan na sila unja guys ti ah. Katayis pa pa og happy birthday dali. Katayis pa happy birthday. May bangga ayan na. Ha? May bangga. Bangga? Mangga. Alakim. Kimanday ni. Laki bitaw na. Yeah, guys. Bayini. Bayina. Ang kani badji agkari laki. So mo na sa hinalangan unja guys. Nagtataod na ihanda na mas birthday ni Papa ha. Kamayanan na. Chicken. Ha? Kabuga. Kinugay na, kinugay. So guys, mag-andam sa kudas pansitan guys ti ah. Insa imong kanta ni Papa ri? Happy Toyo. Ha? Happy birthday to you. Ako yan. Happy birthday. Why manok? Matay Nay manok gi. Ito naman test ka ba Guys, itong baon? wasa meron kikik guys kay Baho. Test ka ba ba? Tanda nga kandila. Hindi ikaw joke. Dito. Baho. happy birthday pa girl. Happy birthday pa. Samay mo na. Stay bautan kay aron di mo piti.
Bitaw. Butan man gani guys. Basta di lang ma-bikil. Piti ang grape. Be, ning great nakapapag happy birthday, be. Chu. Minsan sa imong giingan ni Papa. Di man mo apo ba? Oh, man. Sa Happy birthday. happy birthday ko na pa. Happy to you, Ning ay, ma. Ning great naman ko din sila sa do guys. Gani ha pag mata Happy nila. to you, ay, ma. Hmm? Happy to you, ay. Sa imong giingan ni Papa? Happy to you. Happy to you. Pa, happy to you ko no pa. Ate ko. Ate, inday na ako. Guys, mag-andam sa kuda sa mga pansiton. Ano na rin panghiwaang daan ng carrots, bagyo beans o karing repulyo. Kaya ruma, ready na ni itong lutuon para pang handa sa itong birthday boy. Kaya ragad guys, simple kay wala lagi tailingin ko. Hala, lata man yung sibuyas sa itong napalit. Pasila nyo yung ata. Pada pa rin. Kago. Lang ang birthday boy. Kumbati birthday boy. Tete boy. Kantahin si Papa B. Tete boy, tete boy. Happy birthday, Papa. Kantahin si Papa B. Happy birthday, Papa. Ngantaran yung mangga, guys, di ah. Kaang skim-kim og mangga. Adi, adi, ha. Di man sa aslum. Mura man sa kamuti. Yan natin, yummy, yummy, ilagay yan, ma. Mangibog ta mah. Hilugan kay may aslum. Aslum? Ngibugday ka pa. Abo hilugan makatanin ni baro. Miss Bere po. Miss Bere. Sugod ka na kay manghod, baby. Kumay. Hod ka di. Na, sakto na sila tulo. Ina, mahatag ni Bibi. Gamay naman ko na ihatag na magbibi. Na guys, tara nami akazog mangga di ah. Napili na. Pili ni Kuya Kingkin. Nakapili na dyan daw si Kuya Kingkin hinog-hinog. Alam ko katilag hinog. Nami mahal naman po. 40 kilo. Pastilan. Ngibag batis Gabriel. Yeah guys, mangga. Hinog na ba Dapat ma? sa pang ato pang Hinog na. kung natulin na rin panghiwa ka nga ang mahlag mangga na ikag mangko ka ang pagkukaha. Kain ko ana ma. Ikag makukaha na guys. Nga tanin jo. Kain ko ana ma. Bigyan nga kagwang. Kami Ken? Alam. May aslum. Ang kamuti. Di man. May aslum na. May aslum. Manok. Oh, tama siya. Mga gasin sa Diyos nuro yung great og happy birthday Gabriel. Nga may mangga. Namikin na. Matamit ba? Tambaw pa ni mga ubo-ubo guys. Ma. Tambay yung tambaw na yung pawm. Tambaw nag-upaw. Kaan mo mangga guys kay tambaw ning upaw yung siliya. Ang po ani. Yung iliya tambaw ko ng upaw ag mangga. Karton dos kawas kan. Kaya oday. Tubo day gibuhok kung mukaan og mangga. Kaan to. Bangga. Upaw. Aw. Mukaan day ko ng mangga sa upaw guys. Pastilan ka day. Kaya guys, kitabangan na lang himulbul ag manok. Pastilan aram mang tambag ka pa. Para tambag ka. Tambok ay. Tambok oy na apil-apilon pas kim-kim. Rabog mao. Buhay ka dito. Ito guys, mazo na naman na guys. Butangan na magpansit. Butangan na magbihon. Mo na gan. Sa kus pansit ba? Dahil nalangon po. Paano? Yan na guys, ready na gamang pang pansitay. Char. Ready na gamang pang pansitay guys. First birthday ni Gabriel. Yeah. So, din na unang kaluto. Sa man pa adobo? Wow, sana all. Adobo. Wow, guys. Nilutong Gabriel adobo. Oy. Wala na. Luto na karon guys. Guys, sana nilutoon ron guys. Karing pansit. May birthday pa. Nag-smile, oy. Ito. May birthday. Sana na puot-puot na puot-puot nagkaha guys. Ano sana si ina? Magpansit na mi. Magpansit kay tabangan na magluto. Tiya. Ano? Mang kay hindi ko pa. Ang biko mi inighaman na maghinalang pud. Na ato dari. Aho sibuyas sa sunod karing manok. Ang manok og sibuyas na guys. Ha? Mana? Okay.
Ikaw, kuan. Nga mga birthday boy mo yung muluto, guys. Saan man eh. Nagakoy diyang assistant. Yan ang atang pangpansit, guys. Diya. Itong mga lamas. Char. Kaya ni pabukawan kaya ito ng lunod agatang bihon. Kung naglutos pansit, kerong kaniin. Nalukos baho. Yan na po agatang pang hinalang nga. Ida guys, pang hinalang. Okay. Kita na mo danaan dyan guys, ini kalutos hinalang. Guys, sa tanang ilunod rin ang bihon niya. Lami na. Ayan. Ito na guys, itong pansit. Ito pa ng butangan o kanton. Nilunod rin ang kanton guys. Okay, hindi palami. Okay. Nahan man kung may kanton guys. Sige, di ba? Yan eh. Naminzag may kanton. Kanila. Pansit man na yung bami. Yung halo kong adyo guys. Karong lamig siya. Lar, lamig agad ang pansit guys. Sambot sa kain love guys Gabriel. Tapos ang ilunod agad ang repolyo. Kani guys na, ganahan mo kung mauwahin eh. Sa kay arong hapkok ra. May tamis man isang hapkok. Ha? Guys, agad ang repolyo. Manihang last yun ibot ang umang pansit ko guys. Hindi siguro mga nilutuan nagahaga kaya man sa ipauwahin ni repolyo. Ganahan man ko kung ipauwahin. Pero hapkok na isija. Dara guys, luto na gatang pansit niya. Wow, sana all. Madyo na naman ni guys, panghanda sa birthday ng Gabriel. Nga ni mandares ka ng bukid, basta, o nga rin mandares probinsya guys, basta mag-birthday na, dyan yung pansit, dyan yung mawa. Dadi pa sa potol-potolon, kaya rong pampahaba ng buhay. Okay. Kami kayo. Okay na guys, gatang pansit. Nanaga sa gatang latik guys, para sa tang biko. Yeah. Gidit sura na mga sibutangan na niguan pa, kinugay? Butangan na sa kinugay o brown sugar. So, mama sa gamit na mo dari guys sa probinsya. Gaban kay pinalunok man, kaning ama, dinaritso ra ning amang kaning kinaraan nga style ba. Kanang pinalunok kay binag-ong style naman kaning amang kinaraan style. So, ganahan mapugudan ni guys, katubi tong latik jud siya nga latik. Dagatang pilit guys. Nandiyan na luto na dahil padagatang hinalang. Wow! Sana all! Wow! Lamia, uy. Para ni paniud to. Huwat pa mi daris mga ray karon. Sa imong bisita, Gab? Kisa imong bisita? Kada ay biko. Mama dyan daris probinsya, guys. Sinalang biko pansito. Kahit sa sus. Wa sa taroy. Kuan-kuan, guys. Kay wa maigo agat ang kuan. Dahil gipatungan na namang importante ka adyo. Kay bawara mo guys, ugasan na tunong. Tararan, nga na yan siya guys. Mulatik na na. Yeah. Hey, kurawon man siya kay mula. Kuan man mo. Awas man. Huwag di karawon. Yan na, mutubo siya. Magkinahanglan siya karawon. Banta dyan dyan siya. Parang dito siya mo. Awas. Nakatang hinalang. Wow, lamig kayo. Guys. Kita naman na guys, ilang latik na rin katong lunod na gatong biko, ang pilit. Diyan na latik na si Jan, latik na sa guys diya. Wow, lumia uy. Nauli nga ni sa porma na. Lumia na niya. Sa padel kay mga pasok mo ara mga. Yummy, yummy kaayo. Mga ibutang dareron agkuan guys, pilit. Ha? Lumiin ken? Karon. Sa padel kay paslot na mo nang grabe-grabe ng initan ha. Buka-buka pa Tanong karawon guys. Yan na guys, butang na nato ag pilit. Yeah. Wow, lamig ka jo. Guys, nga si haluon. Kaya ro masagol agatang biko. Wow, lamig kayo. Lahuga dyan si guys, lahuga dyan. Lamig naidikot pa. Ha? Pwede ka basta akong dengar. Pila-pilin na. Guys, naidikot guys to Wow. Mahu ada yang kubtan mah. Pilitan din. Ayo dai. Pilitan basta pinagaling no. Salamat sa pilit na
Salamat sa naghatag sa pilit. Nanay. Wow, lumi ka dugdukot guys, tiya. Wow! Wow, lumi as dukot guys. Oh, Aji! yummy yummy. Yummy, yummy! Wow. Tabang po kumabe. Guys, manila hugajan guys. Hugajan kay mahalo og maazog atong biko. Mo ni kinaraan nga biko guys. Karon kay nilunok naman. Kino. Wow, yan guys. Wow! Oh, salad. Yummy yummy. Ano may lawi na nagtag? Paano pansa ni nato? Pansa nato tagitak ang karidyo. Na guys. Na guys, tiya. Kay api bango sinugba dia. Yes, dahil may mga batang nanik mo. Kumbati Kim, kana Kim, karon mo Kim. Wow, yummy yummy. Lami day? Oh, lami ka guys na guys. Oh, lami oy. Ha? Biko, may kayo. Wow. Na guys, kaandam nagbiko, nadi pa yung mga puto. Puto with na imani. Gaday. Nalang. Tapi sinog ba guys nga bangus. Nala ang kuan. Sa may nganda ni. Tapi paklay guys ya. Dapat adobo. Wow, sana all. Napamigi paabot guys karidot. Guys, sagamang hinalang. Biko, puto ug kari. Isda. Sinugba, pansit, paklay ug adobo. Na siya. Napaabot pa mi guys, nami paabot karidot. Guys, puro mi nang gipuwa da. Birthday man papa. So kami kana nang gipuwa mi. Nga na magkamahalaga mong kuan. Father dear. Puro lagi mi nagapuwa na ah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Hey, may God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Hey, hey. Masa tayo. Diyan pa kay pa. Ho pa. Happy pa. Happy birthday pa. Daw matay blue na candle kay kon man kay baw na ka. Ha? Kudakan mo, kudakan. Sige, kudakan ko lang tatay. Sana all. Sige na. Mga nata. Dahil na mo. Sakay na hadari, dada ko na hinalam. Dahil na mo. Dahil na mo. Dahil na mo. Dahil. Niututan ninyo guys. Dahil na mo. Dali long, pagkaan na long. Happy birthday pa. Thank you for loving me. Thank you for loving me. Kasi kuno guys. Naka na la, Elia. Di. Kung bati long, ngayon na lang long. Ha? Guys, maniututan ninyo. Kaya manghandas. Pahinangod na mas adlaw na tawang gabi. Tutor mo. Sa may mo, day. Siri na. Dusi na. Pin. Dusi naman ka, Pin. Ano ni? Ha? Busy tinggal eh. Di sayang maigsuon guys na yung mga importanteng panglakaw. Sa nga rin. Tapos nung ruy, bawa pa man mong balik. Naroon na rin. Dan ni ha? Ada kan? Napalot. Ayun na. Oh, palot. Kung hata na may pansit o biko atos puti guys. Okay. Uban na rin mga kuan. Silas nanay, di man dyan makakuan silas nanay. Kaya basta tayo limang bidaan. Malahat dan. Laati po. Busy man ka nagtrabaho na mag-uban. Oh lagi. Dahil nagaw. Uy. Dahil nagaw. Plato. Natanin Jo. Wow, mo bitaw. Uwag. Uwag mahal. Uuwaw pa niyo mong kuan na arang ko ha. Kana na. Ah. Okay. Ano tayo na?
Sige. Dai. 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 Kapitasan ka na. Nagpunta ko na to pag gumanti lang may ugda dahil panay na rito. Lalaba, may... Ako, tunggo. Tungko. Kailan dyan tungko. Tungko. Ato yun day. Nawahi sila purami guys, pastilan. Hi guys. Nawahi tawag duha ka kupol. guys. Maday nalangan sila. May kapalit cake. Ang yaman di man pas Gabriel mapapalit og cake. Bawong ano to? Bawong. Yung laod ba? Mo man. Di ko lang sa mag-blow the candle. Bawong ni siya. Maka mang laod. Mo man. Basta nito bata. Di agi sa ko anra nagpapalit ra sa katong cupcake nga gagmay. Napapalit og mangga. Lug na kalibutan. Magpuplot ka. Wa, mangga nga hilaw. Bunra. Hilawon ta pa rin. Hilaw. Muna ding baji. Murag kamuti. Muna ding nga. Nga siguro. Hala. Nga tanin sugar. Nawahi man sila guys, tiya. Muna namin tayo nabilin dahil pansit o kuan. Sinugba. Wahe. Nawahi tayo. Dapat hinalang nabilin, tiya. Ya guys, namutos ako kaya mga ipanghatid datos pikas. Ilas nanay, kare ila nanay re, za kare ila ate. Ano naman ang hapdan kay wa nga busy sila, puro mga busy way mayor. May trabaho. Wa nang gitrabaho man stupad. Malaman lang panghatdan. Charge, dito ko charge ang cellphone. Tapos puti. Ato bye. So, pamalagay ang kuryente dari na langkat pa magamang kuryente guys na. Panauli. Hindi ka wala. Hindi ba rin? Ano naman aday? Imo naman ang ipanad na sako. Sako kalit. Nabuing na nagkuha man og sako kalit. Isa mga ipaghipos sa kuting. Kino. Pangkulong. Kim. Ayam. Iya. Diapa iya. Dapat tos bilang tita. Lagi ko. Oh, pastilan ipanad na sako. Ginoo ko. Asa man na may ibutang be? Ginoo ko halang kaluoy taon sa mga imyat. Aso be, aso nas limonid kay daka luoy. Tapos gagmay. Hala ginoo ko luoza. Dali pagkaano ri? Asa na may ibutang? Di haman. Nato pa day ko no. Daghana pa day ay. Nagkat-kat naman. Hala ginoo ko ng hunting mag-iring. Hoy, nansa na mga kuting nanaga nang ipanagdi mong sako. Pastilan. Isa lang sa pambuhian ng tataod, guys. Nakadaog. Ipanghakop, tagiring. Magkaon. Lagi. Ka na Lily ha. Sud na mas ka sako. Asa man na mo ipamutang? Ano ara mo tagana ko eh. Ha? Kuan ka buok. Pila walo lagi ka buok. Ya tagal nang uban. Di man pud sila mosugot. Ha? Muhilak mo po sila. Aw, kaya na nun. Wala guys, gibuhian na ni. Isa nang ipamuhian. Buhian na pud kay Loy be. Buhi kay Lloyd na guys, naga na. Yan na. Walo na na kay karaan. Ito pa to ah. Tapos Royal, hamas Royal. Si Sabi Sprite. ko mga ano eh, mga suprings. Si Royal, si Lemon, si Soda, si Harabatos Lemonade. Pacho kay way emperador. Way tanduay. Sprite. Padung pag-impira. Naman ko'y duha ka buhok dani guys nga adapted na mo kari wa may kaybaw dani sa pay among nga si MP og si kanang naay pundador. MP og si pundador kay mga kuan man ay flor mga adapted. Limunan ma. Akan si Limonin ang kahimos. Suprings, mga nangapong. Mga kuan mga akatong mga kuan mga hard man sila ngan kani si pundador og si kanang naay emperador. Waday bino diha. Wa pay bino. Sunod nagnanap ang daghana na jud sila bitaw guys. Kuting dari. Makulis limon. Sa Limon mo na kinaunhan namang kuting dari guys. Ni anak ni Panda. Kana si Limon dako na jud kaso laki. Tapos bugoy ito ah. Mga anak na kuda. Mga anak na lagi pud. Kana na sila sunod og mga anak na kuda. Himuan na namang baybay kuting ang mga iring. Puno sa inyong bahay gini. Mga iring. Problema mga Gawas ma. Managan man pud sila sa gawas. Di magkada ni sir Di basta ba mga mas iba. mahal na? Di man basta ana din nila. Pero to si magalibang sa suod. Away lami. Kalimbang. Kaya guys, sana naman nang ipadang nung ruy, kalabong di adari. Maybe ko og pansit, ilas ate Monica o ilas. Ha? Okay, namas nung ruy, aran naman ko mag-charge, there is unahan. Sana naman nang ipadang. Ila ate Monica o ilas nanay. Palihog naman ko nung. Ilas ate, kari. Ilas ate, ri. Paka sarap. Pagana ka? Kasi na to, panong kab? Ritag ba, ay. Pagana. Wala guys, managa na skin kin og si Undoy.
Agaw kong gapo. Ama na itong taga. Ano dahil lang taga di ah. Ano to ah. Dua ka buok dahil isa. Apa isa. Kau ba na imo kuya undoy bi? Magkakuha mong tilapia. Birabi to to ko. Birabi to mo. Takwenta. Charge sa mi guys. Saksak sa mi cellphone guys. Wana kay talilubat.